Ah. Ah. Nung gingon siya mga idol, wala ka pwede rin sa Maxi mga idol, pero sulit kaya tong biyahe karon mga idol. Tanawa ako booking nga ako nakuha karon. Ako ipakita sa inyo mga idol. Bisa grabe kainit ganyan mga idol, pero grabe kasulit at tuwang adlaw karon mga idol oh. Tanawa, ako ipakita sa inyo akong fast order mga idol. Ngana na tong booking nga nakuha karon, tanawa. Allah. Ato ang first booking ganyan mga idol is kuan. Tsa. Ato first booking na to ganyan habi pila to? Tsa idol. Oh, kini 153 mga idol mao ni siya. Ato ang first booking kaniya kay ang kaning kuan kaning 213 160 205 og 127 gahapon na siya nga biyahe. Sa nya karon mao ni to ang first booking 153 181 121 103 95 151 74 46 111 147 63 201 336 228. Yan anak kanina tong biyahe karon mga idol. And then ganiha mga idol no. Nagsukod ko ganiha mga idol is mga 7 na siguro 7 AM mga idol kay Domingo maron no, bang wala man tay kanang kuan, wala man tay duty. Mo to ni sayo tag sugod mga idol. Then karon ang oras mga idol 6:51 padong na ko mugrahe mga idol kay klaro naman piti naman nato ang kita karon. Ako lang banabanaon ha kung kwentahon na kanang isa kawin tao na 3 550 750 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 mga 2K kabi na to ang kita karon mga idol. Pila lang ka oras sa itong biyahe no? Sugod tag mga 7 ganiha 7, 8, 9, 10, 11, 12 1, 2, 3, 4, 5, 6 11 hours ato ang biyahe karon mga idol. Pero ato ang kita 2K, di ba? Grabe kasulit itong biyahe karon mga idol. Ako ang diskarte no kung ano inaani ako nakuha mga idol. Sa tanang booking ano yung mga idol, halos 95% mga booking ano yung mga idol sa auto assignment ra gina siya mga idol. Mao ginawang gisaligan taga biyahe nako mga idol. Ang auto assignment ra gid man akong gisaligan permi mga idol. Kani mga gagmay mga idol no, di ba sa ko ang ingon sa inyo ano kanang mag-auto assignment ko para dili ko masudlaw og mga gagmay nga DF. Like for example aning 46 mga idol. Na ako ini sa may Mandawi Bridge mga idol, padong sa Lapu-Lapu din nakalimot ko og off sa Lapu-Lapu nga area mga idol. So mao ni siya nasudlan ko og 46 nga delivery fee. Igora ni tabok do sa bridge padong Lapu-Lapu mga idol. So mao ni siyang 46 nalimtan ako og off ang auto. Pero fight sa kayo kay pag abot sa Lapu-Lapu mga idol nasudlan mo tag 111. Di na to ang booking ba is kunik-kunik ra bitaw permi bitaw dili pareha tong usahay nga nagbiyahe ta nga madamta maabtan tag mga pila ka minutos pila ka oras maghuwat sa booking niya dil nang dugay masudlan bitaw. Pero karon mga idol pila grabe pinaka the best mo niya pinaka the best karon atong biyahe mga idol. In just 11 hours natay Toki Cafe no, Toki Cafe na biyahe. Din napatay Eco-Wins na 600 plus. Grabe gani kanito tong biyahe karon. Una akong gingon sa inyo ano nga dapat i-set up niyo ang auto assignment filter mga idol kay dako giga nagtaba mga idol. Taganan to mo sa tinuod mga idol kung kani nga booking pila lang ka book akong request ani. Ay sa tanawon ako sa mga booking akong request sa kini auto assignment na siya. Katong natoy note. Ay sa kani 46 mga idol. Actually sa auto ni siya ni sulod mga idol pero after na ko nga na-accept ang booking no iyang gi-edit ang kuan. Yang gi-edit ang note na nag-add siya og note mga idol. So mo na siyang nana siya note. Pero sa auto gini siya ni sulod. Nang late na niya ang note na yang gibutang mga idol diha na niya gibutang na-accept na nako. Pero okay ra at least wala mo sa COD mga idol. Din ang giplete ani is 60. So kung battery na 46. Nga doon na kay na siya mga idol. Nga mo na tayon connect na to ang mga booking sa auto assignment mga idol. Oh.
kini siya, kini ako na siyang request. Murag kanira mong guro nga booking ang request duha. Atong asa duha, murag duha mo to. Ato ha. O kini apil ni kini na bata mga idol padong sa may Compostela area. So duha ka booking ang request mga idol nya. Pila ka booking ato na kuha karon no? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. So naka 14 ta din na at 14 unya ang 12 ka booking ana mo na siya sa auto assignment filter mga idol. And then ang kanang duha ka booking so mo na to ang request. So inana kanino to ang biyahe karon mga idol no. Ya ato ang ratings karon mga idol dili ingon dako sad. Pila rating ato 98 atong ratings mga idol oh. Tinatay tulo ka violation. Ang violation na ni mga idol are auto assignment rejected. So nako gi-decline nga kuan ako gi-decline nga booking. Pero tataod na ni siya nga violation mga idol, hapit na ni siya mawala. Then violation while fulfilling orders. Ambot nga nung naitabo na siya nanay natin negative feedback mga idol tungod atong Koreano mga idol nga ni palo ta sa map mga idol nga dili day mao mga idol saag. So mo tong nag-feedback ang Koreano sa ato nga bisaag na nato siya yabag na sunod ra sa Google Map. Malay na to kung dili dito iyahang drop off no. So mo na no, ako lang ipakita sa inyo ha mga idol. Og syempre akong ako ang suggestion sa inyo ha. Auto assignment filter gid ang atuang saligan ini mga idol para munay ka ng munay panglaban na to sa mga kompetensya na to nga mga rider no nga mga sa mga priority rider nga taga sa og ratings. So usa ni siya sa mga panglaban na to sila ha para para makakuha kita og booking. So mora na ko ang diskarte nga gihimo mga idol auto assignment. And then before ka mag-complete sa booking mga idol, set up sa demo ang auto assignment filter. Ina bitaw taga booking na nimo siya buhaton mga idol. So ana lang no. So salamat og amping sa biyahe.